DYCM 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Ang balaan nga kasulatan, ito ka sa katawhan, aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayang sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yawang tulong ko, karon ako asya dito sa kalangitan, nagandamog tuloyan sa tanan nga balaan, o
Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam maitungod sa kadahang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Sa gihapon dako ang among kalipay ug pagpasalamat kanimo Ginoo nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon sa kahanginan. Tuguti nga imo kining panalanginan o Dios nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon dad-a sa kahayag sa pagsabot kabiga sa pagpangalaga diha kanimo kini among gipangayo padawaton tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon sa atong nahandan mga higala, sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Maayong gabi kaninyo sir, kami pod padayon nga nagpamati sa inyong program matag gabi. Ingon ni Kuya Purin. Pwede ba kuno mangayo siya og Bible kung okay lang sa imo? Yes. Pragnaman siguro marpito pa man kabuk ang nabilin nga Bible. Okay, dili usa na ko ni i-delete ha. Anya kanana nga mo kuan ra ko mo message ra ko unya aron nga kuan kinsa ni si Purin nga nangayo og Bible. Okay lang. Okay. Napatay basahon. Maayong gabi pastor. Kadtong inyong gitubag ba nga kanunay gibalik-balik ang pangutana. Wa ta kasiguro anang tawhanaa og insakto ba na og timbang kay di man kasabot og sultian. Salamat sa pagbasa pastor si Ricky Diene. Okay, salamat Brother Ricky. Niya patay basahon sir, ang amo nga umagad miingon siya nga magsabot kuno mi sir nga mobisita og simba sa inyohang simbahan kay naa man sa sakyanan. Unsa may among buhaton pag abot namo dito. Okay, wa ginay kuan, dili na lisod yung buhaton. No, magsugod ang pagsimba diha is alas 8:30. No, magsugod ang pagsimba sa Sabado alas 8:30. Unya matapos na mga 11:30 o ka quarter to 12 kay depende man na sa kuanggod time nga gamiton sa speaker sa divine service. Pag-abot ninyo dito sa simbahan, siyempre, mga bag-o mamong mga naw, malipay maging mga kaigsunan nga naay mga bag-o, ila-ilahon mo anak dayon. Kanang pangutan-on mo, tagadiin mo. Kuha na mo, presenter na mong listener mo sa dinis atong radio program sa Jesus is our hope o sa kini ang maayong balita. Unya kana sila nahibaw na pud na nga doon na tay radio program. So ingon ra ni ana, no? So thank you kayo nga mo na inyong plano, no? Okay, last text nga akong basahon. Okay, Kuya John, sa gihapon kuya dian naning kamot mi kuya nga magkapundok na gyud. Unya si Uncle Bini mao na lang ang kulang pero naa na kuno sa ilang balay mo arira ron to inig kataod-taod magsugod ng inyong programa kuya. Salamat sa pagbasa kuya
Kailan nako kuya no? Hehehe. Okay, kaila mo lang. Kaila gid kayo. Oh, na thank you kayo tanan. Well, si Brother Libby magaiban na sad o sa di pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin dapita o lugar na gagikan ang atong mga pinalangga gyud nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers, no, kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast karon, atong mga listener sa radio, atong mga viewers sa Facebook, kamong tanan mga kahigalaan, mga kaigsunan, gina-welcome mo namo karong gabi una. Asa mo nahimutang karon ni Amas Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan, ang tanan ato nga gina-welcome. Pwede naman makapadangat higala og mga mensahe diri sa amo ni Brother John. Pwede mo sa among mga number nga among gipahibaw nga ninyo. Pwede sa dari mo padangat sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede po ari sa ato nga messenger higala kang libre klabis nga messenger. Pwede mo kabadangat og mensahe kay bisag wa mo ilod, pwede mo maka-message mga higala. So, subliw na ko atong gina-welcome ang tanan karong gabiyon. Nagnamoy mga pangutana mahimong inyo nang ipadangat dinhi kay ato nang gahinan og panahon sa pagtubag ang inyong pangutana. Unya palihog lang pod alang sa atong mga viewers, atong i-share mga higala ato sa atong mga friend ang ato nga programa para daghan ang makatan-aw, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa niya si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa mga heart nga gisend og sa kamot nga nagpray. Thank you kay Sister Ginaline. O niya po si Brother Millard Barrientos. May God bless the sponsors and these two great soldiers of God. Okay, good evening nimo Brother Millard. Asa man karon nagyapo kas Camotes Island. Okay niya po si ani sa kuan Ubay Bohol, di ba? Tong last night nga gibasa nimo Ubay Bohol kay doon na si Lake Crusade. Dili to Camotes. Pero ang kanang Camotes Bohol dito, Bohol. Bohol. Kanang Camotes lugar gina sa iyahang kanana ang mama kay mga Barrientos, Camotes mo na sila. Sa puro man. O niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy. O mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po si Leslie Ihapon. Good evening sa inyong duha, mga brad. So, good evening also, Leslie. Si Juanes Tata, tumarito ni Sambuanga. Asosisyon man karong kuan, August 15 to 16 sa Tarsis. Wa ba kay lugar pagduaw diha? Okay, niyasad si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray. Niya po Christy Lion. Salamat sa pagpray o paglab. O niya po si Sister J or Gay Marie Kalapuan sa Saudi Sablinukad. Salamat po sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray, Sister J. O niya po si Suni Sumayang. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray. Niyasad si Maki Koro. Mayong gabi sa tanan, labi na ninyo diha Brad John o Brother Libby. So mayong gabi Maki Koro. Niya po si Elmer Baclayon Lacerna, present na balik. Okay, thank you kayo Brother Elmer, no? Balik yun ta, mintras may panahon pa. Okay, niya po si Janry, salamat sa paglab o pagpray. O niya po si Brother Rodolfo Bantilan, mayong gabi na usab ninyo
Brother John o Brother Libby. What sing from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, good evening no, tanang taga Hiloktugan, Kananga, Leyte. Niyasad si MG Istoy. Good evening sa inyong duha. Diha sa radyo og sa tanang naminaw sa programa sa radyo og salamat. God bless to all. Okay, thank you po kay MJ Istoy. O niya po si Sister Lynn Bregole. Okay, ang iyang mensahe. Okay. Ato itong tanahon. Okay, nara. Mayong hapon, Kuya John, Livy, amping mo kanunay sa inyong biyahe. God bless. So, thank you kay Sister Lynn. O niya ni pagod si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Wa na to imong 758 nga number, Brother Livy. Nagihapon mo ginay atong official nga number. Okay niya po si John Ray. God bless dinyo diha mga bro og sa tanan. Niya po si Ginalyn Malana Kabunay. Mayong gabi ninyo mga brother. So may gabi Sister Ginalyn. O niya po na nakita si Brother Marvin Morillo. Mayong hapon Bro John o Kuya Livy. Naminaw na sadmi karon diris bungdo. Lanog kayo ang inyong programa kay upat kabuok box sa speaker among gigamit. Thank you Di na sa nga. pagbasa. God bless. Di na bundo pa sa Bourbon. Bundo, Bourbon, sila si Brother Marvin Morelio. Salamat sa inyo, Brad. Panaw sa philosophy, lamang sa ditong sound system o igamiton pirmi. Salamat kayo, mga silinga diya nga naminaw sad sa lanog sa inyong sound system. So, mayong gabi Niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Sister Ila. Manya mayong gabi ni Brother Johnny diya. Kalapuan uban sa inyong mga kabataan. Mga silingan na to des mabuli. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ato sa ning tagdon ang pikas nga monitor higala. Ari taon na sa mga nag-send og heart, no? There is pikas nga screen. Niya si Brother Ronaldo Bragat, Ginalyn Lumuntad, Abner Dualio, Jovelyn Edar Disabilia, Edward Genereyes, Ronilo Itang, Elmer Baclayon Lacerna, Basilio Tero Notarion Jr., Marilyn Batchancela, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., Vicmar Osabel Boratso. Oy, Dang, Bikmar, maing gabi ninyo dadong. Kumusta sa mama ni mo, Milda? Kumusta imong brother da, Sir Milvin Buratso? Maing gabi is yung tanan. Thank you sa pagbiyo. Niyasan si Mins Gabisay Sinadhan ni Docos, Narcipi Pilayo Edoliverio, Ma'am, Wase- gabi da, ma'am. Warren May Hazelnut, si Sir Warren Kugal ni. May gabi ni mo. Sir, may gabi ni mo din, sir. Okay, niyasan si Rosjen Carabio, Leslie Van Elosorio, Johnny Mar Kalapuan, Merifel Vargas, Lovely Alboro, Ila Lipalam, Ginalyn Malana Caburnay, Joel Riquelio, si Pastor Riquelio ni. May gabi ni mo, Pastor. O ba ni Ma'am? Niya sad si Ristel Hilig Hogan, Richard Burden Velarde, Maki Coro, Marvin Morillo, Erixa Sinoy, Corazon Anunar, Elami Katamko, J.J. Leslie Ihapon, Roger Vernel Layosa, o Rolando Beldosola. Okay, muna yung mga nag-love sa ato nga program. O ni aritas mga nag-like, mga higala, niya si Sister Roylisa Sayod. O niya po si Rodolfo Bantilan, Nathi Desamparado Tadlas. O niya sad si Dailin Notarion Acabo,
Miliod Silasol, Aniceto Presilias, Junior Nueva Claves, Rolls Soto Tams, o Christian Vistar. So, may gabi, no? Ninyong tanan. Okay, mo to'y mga nag-like, mahigala, ato ning balikan una, ang pikas nga screen. Niya si Miliod Silasol, nag-pray siya o nag-love. Niya po si Brother Johnny Kalapuan, nag-love po siya, nag-pray. Niya po si Ristel Hilig Hugan. So, thank you po sa pag-pray o pag-love. O niya sad si MJ Istoy. Niya ato ning tagdon mga higala ang ato nga messenger. Kay nguban pod ari mo padangat sa ilang mensahe sa messenger. So ato ning tagdon ang atong mga kahigalaan dinhi. Okay, ato nakita dinhi si Otsuga. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Ronilo Itang. Okay, niasad si Utip Camiro. Ato ni silingan si Sister Pita ni Comiro Golani. Kanyang mensahe, maayong hapon oy. So good evening, Day Pita. Oban sa tibok nimong family. O niya po si Ninfa Villacastin sa Cadiz City po ni. O niya si Rolls Soto Tams. Salamat po no sa pag-like. O niya Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Niya po si Henley Ibo. Ato po nakita si Dong Sincer Sumalinog. Ato po rin silingan. So may gabi ni mo dong. Welcome sa atong programa. Uban si mong panimalay karon. Niya po si Merlin Derder. Sa Dakit, Bugo City ni siya. O niya si Abi Suay Bagyo. Salamat sa pag-heart. O niya po si Brother Basilio Teiro Notarion Jr. So muli ato mga nakita higala sa ato nga messenger. So makahimog ya po mo sa pag-send o mamisahe niya diri sa ato nga keypad ba higala. Ato ning basahon niya si Sir Philly Desor. Mayong gabi Brad John o Kuya Libby. Sa tanan usab na minaw og nag-view karon. God bless kanatong tanan. Salamat sa pagbasa, Brad, from Philly Desor, gikan is Dolores Ormoc City. So good evening, Sister Philly Desor. Okay. Diapod si Brother George Luna, ang kanhi barangay captain sa Bangkasan. Si San Pablo nag-ingon nga ang palahubog di makaadtog langit. Okay, salamat kayo pare George Luna. Contribution niya ni sa Kagabi sa itong atong pangutana gabi nga yes. amo nga gitagad ni Brother John. Okay no. Kanya ato ning balikan diri gala ni apo nato nakita si Brother Richie Fel Ibanez. Good evening and happy listening. So good evening Brother Richie. Mga Ibanez diya, mga Vargas family. Welcome sa atong programa. Tanan diyan taga Sandrim. O niya po si Mage Saijin Ibanez. Good evening, Uncle. Pa-shout out kang Mama Vargas watching from Lapu-Lapu. Nadis Lapu-Lapu ni siya. Mayang gabi, no? Sister Saijin Ibanez. Niya po si Henry Plaza. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Brother Henry Plaza. So makahimog ya po mo sa pag-send og mamisahe gala karong taod-taod atong pagabasahon. Pwedeng message mo sa comment section nato or diri sa ato nga number sa cellphone o pwede ari sa ato nga messenger. So panahon na nga basahon ang pangutana niya atong among gina-welcome ang inyong mga contribution mahigala. Namoy mga dugang tubag ato nang gina-welcome unya namoy mga pangutana mahimong inyo nang ipadangat ini basta kinasingkasing nga pangutana nga nag-need yun mo nga masabtan ninyo tungod kay inyong kalibgan ato nang gina-welcome pero mahibawan tong pangutana nga kanang pangutana nga way interest na musabot
anang ngutana lang kay aron lang makapangutana pero di ay ang iyang una-una sirado na. Okay. Brother John, palihog og basa sa pangutana nga entertainment karon. Okay, daghang kayong salamat ni ay pangutana nga dugay-dugay na ni isa napindot masan ako naman tatong grade. Okay niya. Dugay-dugay na ning pangutana ha. Nya pangutana ni brother sa ni Ricky Boy, no? Lasarte. Brother Ricky Boy Lasarte. Maayong gabi nimo, no? Ang imo diri nga kanini ang mayon ta Ricky Boy Lasarte, wa na ko ka-reply sa imong reply kay kagabi nagkuan ko. Pahibalo ko sa imong tubagon imong pangutana whole night. Wa gyud unya hantod ba karon akong hapon wa na ko naka-reply nimo. Karon akong hapon na naka-receive nga matud pa nimo na biyaan di ay ang imong cellphone. Mao na nga wa ka maka-reply ingka nga okay, thank you sir. Kanina ang kuan, thank you sir nga tubagon na ang pangutana, no? Kanina ang thank you kayo ani brother. Ang imong kuan, ang imong pangutana nga dako og taas kayo kog respeto aning inyong programa sir. Mao nga ngutana gyud ko. Kung tinuod ba ni ang akong nabati nga usa sa mga pamatuod sa CFD nga si Paul Alima nga duna kunoy tulo ka klase nga igpapahulay. Ang Biyernes sa Islam, ang Sabado sa mga Hudiyo ug ang Domingo sa mga Kristyan. Tinuod ni sir. Daghang kaing salamat no brother kana Rick Boy. Okay. Salamat yun kayo sa imuhang kuan, Rex Boy. Dili Rick Boy, Rex Boy. Daghang kayong salamat sa imuhang pangutana dire, no? Unya gipasalamatan na muna kana bang imong giingon nga dako og taas kag respeto dinhi sa atong programa mao nangutana gyud ka. Base sa imong nabati ba sa usa ka CFD nga si Paul Alima sa iyang pagpamatuod nga dunay tulo ka klase nga igpapahulay. Ang Biyernes sa mga Islam, ang Sabado sa mga Hudiyo ug ang Domingo sa mga Kristyan. Ang imong kininiang kuan, ang imong pangutana tinuod ni sir. Ako mo ingon dili na tinuod. Kay wa gid ko kabasa dinhi sa Biblia. Kay ba magyud mo kini nga programa nga inyong ginapamatian nagbase ni sa Biblia. Wala ko nabasa sa Biblia nga adunay tulo ka klase sa igpapahulay. Kaning Biyernes, wa may gisultis Biblia nga Biyernes igpapahulay ni. Ang Biyernes gitawag ra na og preparation day. Ato ra gud ning kanini ang kuano, ato ra gud ning basahon dinhi sa Lucas kapitulo 23. Kung ato ning tan-aw dinhi sa Luke chapter 23. Okay, makita man ninimo nga wa jud ko'y nakita og nabasa dinhi sa Biblia nga ang Biyernes igpapahulay na, pero laman dito ra sa mga Islam. Mo'y ihang kuan, mo'y ihang pamatuod. O ni atong basahon niyo sa kinini ang Luke chapter 23 nya verse kinini ang 54. Ato ning basahon na unsay gisulti dinhi kining ang dinhi Luke o kon Lucas kapitulo 23 versikulo 54 nag-ingon dinhi. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Ang ingon dinhi, this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Ang Biyernes mao nay adlaw nga pagpangandam diin magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. So biblically, ang Friday wala na nagpasabot og adlaw nga igpapahulay. That is a preparation day for the Sabbath. Kung nakuha nimo na, Brother Rex Boy, no? Ang imuhang imuhang pangutana. Tandaan na to na ha.
Karon kun ato sad ning tan-awon sad ang kaning Sabado wala sa gyud ni. Kay kining Sabado mao man ni ang ikapito nga adlaw sa semana. Wala gyud po'y gisulti dinhi sa Biblia nga kining adlaw Sabado igpapahulay ni alang sa mga Hudiyo. Nganuman sa Marcos 2:27 miingon si Kristo, "And he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath." The word man dili na malimod og malalis nga dili lang kay sa mga Hudiyo. Ang adlaw Sabado gibuhat para sa tao. Ang pulong tao mahudiyo man ka, mapilipino ka man, o makoreano, or Hapon, o Amerikano, basta tao, may labot ka diha. Kung imong hapitan, ang termino ana sa Grigo, gitawag na og anthropos. Kabalukag, unsay kahulugan, gipasabot ana, all mankind or all races of people. Unya, karon dili gid maingon nga didto ra na sa mga Hudiyo ang Sabado. Wala na. Ato ra gud ning tan-aw dinhi. Matod pa dinhi nga this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Sa ato pa nga ang Bernes inog pangandam sa adlawng igpapahulay ug ang gitawag og adlawng igpapahulay mauman ang adlaw nga Sabado, dili kay iya na sa mga Hudiyo. Pero kay mauman ay gipamatuod ni Paul Alima, dili ta kapugong kay mauman ay iyahang bakak nga pamatuod, pero wa na isulti sa Biblia. Kay nga naman, kaning gihisgutan dinhi, matud pa dinhi nga Bernes namatay si Kristo. Unya, pagka Sabado, pagka Bernes, ilang kuan, ilahang lubong si Kristo. Unya, sa pagkaadlang ipapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Mo man gisulti. Tan-aw ra din hiyo. Kung atong tan-aw niyo, sumala sa gihisgutan sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 54, ngadto sa 56 niya atong basahon na. Nag-ingod din ito 23:54 ngadto sa 56 akong basahon. Para ba nga makahibaw gyud mo og unsay gipasabot dinhi. Niya adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Ang mga babae nga miuban kang Jesus gikan sa Galilea misunod usab kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug ang paghiluna sa patay nga lawas ni Jesus. Unya mipauli sila ug nangandam og mga pahumot, mga ihaplas sa patay nga lawas ni Jesus, apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Na mahulay sila. Karon niya atong klaro ni. Ang gihisgutan, apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Ang igpapahulay, kung ay imuna nga basahon ngadto sa Spanish, Sabado. So, ang word nga Sabado, igpapahulay. O ang igpapahulay, Sabado. So, ni ay akong basahon sa duay bersyon, no? Kung inyong tanaw ni dinhi, sa Lucas Kapitulo, sa maog hapon nga atong gibasa ba, atong basahon na kung unsay gisulti dinhi ni ining bersikulo sumala sa Lucas Kapitulo 23 bersikulo 54 ngadto sa 56. Atong basahon ra gud ni niya kung unsay gisulti dinhi 23. Mo ni ang gihisgutan dinhi ni ining bersikulo medyo makuang ka magud-an ni kay Roman number magun siya. Unya ang pagkuan ani Roman number, unya ang naandan na nato kuan na kana ang lahi na, pero ato nin tan-awon sa 23 kanini ang sa Lucas 23
no, 54 ngadto sa 56. Kung ato ning tanawon sa atong gibasa kaganina, no, mao ni ang gihisgutan. Sa atong gibasa kaganina, Biyernes to nga adlaw, ni magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. So niya atong kanini nga tan-aw ni kung unsay gisulti dinhi, no? Og ang mga nagsunod nga mga babae nga uban kaniya nangabot gikan sa Galilea, nakakita sa lubnganan og giunsa pagpahiluna ang iyang lawas. Og na pagpamauli nangandam og mga pahumot og mga haplas, og sa Sabado na mahulay gayud sila sumala sa sugo. So kadtong mga babae, kung imong itris ni mauto sila si Maria og si Maria Magdalena, Maria ang inahan ni Jesus. Pagka Sabado na mahulay sila. Kamo nahibalo mo, nasayod mo nga ang tao nga nagbantay sa adlawng igpapahulay Sabado tawagon sa mga tao og Sabadista. Kining mga nagbantay Domingo, mga Dominginista po ni sila. Balikon ko, sa pagtanaw sa mga taong nagpahulay sa adlawng Sabado, ang ilang tawag Sabadista. Makita nimo dinhi nga ang si Maria ug ang si Maria Magdalena, nakita nila kung giunsa pagpahiluna ang patay nga lawas ni Ginoong Hesus. Unya sila na mauli, na malit silag mga aplas ug pahumot. Ug unya sa pagkaadlaw nga Sabado, na mahulay sila sumala sa gisugo. So karon ang gihisgutan nini Sabado ang igpapahulay. Walay gihisgutan Biyernes nga igpapahulay. Unya human nila pagpahulay sa adlaw nga Sabado, kung imong tan-awon sumala sa Mateo 28:1, human sa adlaw nga Sabado o kung igpapahulay, kadlawon pa sa Domingo, miadto si Maria nga taga Magdala ug ang usa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto nilang mutan-aw. Ingon niini ha. Kung imong basahon sa Tagalog version, ingon makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Hesus si Maria at isa pang Maria. Karon ning lutaw nga kining adlaw nga igpapahulay Sabado, wala ni nagsulti o nagsugo nga Domingo na Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo, kundi igpapahulay para sa tao. Karon kung imong basahon dinhi sumala sa Lucas 24:1 nga ang gihisgutan dinhi nining bersikulo 24:1, naghisgot dinhi sayo kaayo sa buntag sa adlawng Domingo nangadto ang mga babae sa lubnganan nga dala ang ilang giandam nga mga pahumot. So dinhi ning lutaw nga wa gid nila tagda kining Domingo nga ingon lang igpapahulay kay nangadto man hinuon sila sa lubnganan ni Jesus. Karon ato uni nga klarohon. Ang Sabado matud pa igpapahulay sa mga Hudiyo, ang Domingo sa mga Kristiyano. Wala man kay mabasa o makita sa Biblia nga ang Domingo igpapahulay. Wala kay makita. O kung imong basahon ang Biblia, dili tutulo ka adlaw igpapahulay ang gisgutan, kun dili usa ra gyud. Huna-huna unsa maning adlaw out of these three, unsa ning adlaw. Kung atong basahon sumala sa The Living Bible sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 nagingon, and I'll give them the Sabbath a day of rest every seventh day. So malinaw nga ang gisuportaran gyud nga sa Biblia nga adlaw igpapahulay kanang ikapitong adlaw, dili nang ikaunom adlaw nga Biyernes, dili po nang unang adlaw nga Domingo. Ang gisuportahan sa Biblia nga igpapahulay ang ikapito nga maong adlaw Sabado. So atong basahon dinhi sa duay version gisulti dinhi. Binisa ang nagingon dinhi ani hinugugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Okay ni gihubad ni Pare Manuel Yap. Unsay gisulti? Exodo 28 ngadto sa Exodo 28 ngadto sa 10 nagingon matud pa nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton
apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. So klaro, malinaw, tin-aw ang gihisgutan dinhi nga ang ikapito Sabado maog gyud na ang adlaw nga igpapahulay nga is Ginoo. Dili ni igpapahulay gihisgutan nga ang Biyernes igpapahulay sa Muslim, wa maging Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo, wa pod maging Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano, kundili nga kini nga igpapahulay nga Sabado ikapito iyas Ginoo ug mauni papahulayan sa Ginoo sa tao. Kung imong tan-awon nag-ingon hinumdumi nga santuson mo ang adlaw nga sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong bulaton apan ang ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. So nakuha ninyo na ang punto. Karon ni apa ang angay ninyong sabton. Dinhi sa akong kamot na mabasa dinhi sa The Converse Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter German. Ako ning basahon ra gud dinhi sa 2nd edition 1910 sa page 50. Ang gihisgutan dinhi tan-awa ra gud og sakto ba ni ang pamahayag labi na gyud kanang giingon nimong CFD nga si Paul Alima. Ang gisulti dinhi which is the Sabbath day. Unsa mang adlaw ang kanang adlaw ipapahulay. Saturday is the Sabbath day. Tanawa lang ka. Unya ni gani, why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So dako magyud nang bakak nga dunay tulo ka adlaw ipapahulay kay tan-awa. Ang konsilyo sa Iglesia Katolika ni adtong tuig 336 doon na sila'y opisyal gyud nga gikasabutan nila nga ilang uturohon ang adlaw nga Sabado ingon nga adlaw ipapahulay ngadto sa Domingo. Kung kini igpapahulay nga iya sa mga Hudiyo, nagpasabot nga wa nay igpapahulay ron ang mga Hudiyo kay giuturo naman nila ang ngadto sa Domingo. Hasta mga Hudiyo Domingo na pong ipapahulay. So dili gid mo haom ingon nga mo'y insakto og tinuod gisgutan sa Biblia. Nya ni pagisgutan no. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Ingon dinhi, the Church substitute Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. Adunay duha ka mga katarungan o rason ngano nga giusab sa simbahang Katoliko ang Sabado ngadto sa Domingo tungod kay kining adlaw si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo og ang balahang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles sa adlaw nga Domingo. O mo nay rason sa pag-usab nila. Ang simbahan way pamatuod ana ang simbahan na sa Katoliko nga ang Sabado igpapahulay na ngadto sa mga Hudiyo, ilara na sa mga CFD. Kung atong basahon sa kinini ang gisgutan sa September 23, 1893 paubos pa gyud nagsulti nga matud pa ni Cardinal Gibbons, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. So malinaw nga balaod ra gyud na sa simbahan pero dili na iya sa Dios. Ug wa isulti sa Biblia nga dunay tulo ka klase nga igpapahulay kay ang gisulti usa ra gyud. Nagingon and I'll give them the Sabbath a day of rest every 7th day. So, tun-i pag-ayo ang Biblia aron imong masabtan ang kamatuoran. Dili kay adto ka mamati sa ubang mga tao nga kanang tao nga imong gipamatian usa na sa mga Sabbath breaker kay siya lagi Sunday keeper. Pero ang tinuod pa kasulti, Brother X-Boy, sa imong pangutana nasayod kong nakasabot ka na uban sa tanang manaminaw ron. Ang gisultis Ginoo Herbihanon 3:15 samtang nadungog nato ang pulong sa Dios dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Enough na ang mga kahigayunan ug panahon nga inyong nadungog ug nabati. Ayaw ninyo gyud paghahia ang inyong kasing-kasing kay wa ta masayod asa kutob nga atong kinabuhi, wa sad ta masayod kun unsay planos Ginoo. Ang kalibutan karon nagkagubot ug nagkaguliyang unya nagpabilin gid hinuon ta nga sa ato pong pag-ilas Ginoo kita nagsalimuang.
atong hangpon og dawaton ng kamatuoran aron mga luwas tas adlaw sa pagbalik Ginoo. Salamat Rex Boy uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby? Okay, dihon salamat, Brother John. So, ato ning tanahon mga higala, ang mga mensahe nga ato nakita. Niya si Phoebe Jane mainit. Salamat sa daghang mga heart o daghan sad kamot karag pray. Sister Phoebe Jane. Niya pod si Illuminada Dilaw. Salamat pod sa pagpray o paglove. Si kuana Ate Luming. Oh, Luming. Ate, kumusta naman in taon ka ate? Dugay-dugay na ata nga wa gyud magkita. Padayon sa imong pagtuog pagpangalagad sa Ginoo te ha. Okay, Luming Dilaw, John, Badlibe. Okay, thank you kayo, Bad Luming, sa imong pagpakiuban karong gabi na. Nga pod si Erlinda Estaura. Good evening everyone sa inyo diha sa station, sir, og sa tanang mga SD members diha sa Matag of Church. God bless. Anya po si Liminada Dilaw, mahal namo nga magwawali. Thank you kayo. Salamat gyud kaayo ate. Salamat. Padayon ta nga mga lagad sa Ginoo matira ang matibay. Okay, ato ning lantaw ni ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tanaw ning pipila nga mga nahidugang nga naglantaw sa tong programa. Okay, niya si Jolina Rizal Aquino. Niya po Jenny Rama Fermin. Niya ato po nakita si okay, ato ning tanawon. Niya si Carlos Miris Lumapak. Ay, si Bradodong Carlos ni Salinaw, San Isidro Leyte. Bradong, maayong gabi. Kumusta nimo imong pamilya? Kumusta sa mga kalusor o sa mga lumapak pamilya Madila Finya? Maayong gabi inyong tanan. Okay, niya po si Madeline Kaindog Casquejo, Nerfi Pedrano, Marilyn Bachancela, tapos Rosjen Carabio. Kanyato po nakita si Junel Yugo, Leonides Tayom Sumalinog, Celine Ruiz Mindaros. Niya po si Brother Jedel Perritos, Aisa Amistoso Batak. Ato po nakita din si okay, kung tanaw ng uban. Okay, dirita sa pikas mahigala ato yung tanaw na pikas na screen alang sa mahidugang nag-like sa ato nga program. Okay, ato nakita din si John Magdadaro, Nathaniel Lucero Jr., Alison Co. Maestro. Niya po si Erlinda Estaura. Okay, tanintanaw ng uban. Niya po si Dailin Notarion Acabo. Okay, muna ato mga nakita nga nahidugang naglantaw mga higala. Niya po sa Hyacinth Carl Chong Bakiro. Salamat po sa paglab o pag-pray sa ato nga tulumanon. So thank you kayo. Niya ato ning tanaw ning pikas mahigala arita sa mga nahidugang nga nagtan-aw sa ato nga diri sa ato nga messenger, no? Ato ning tanawon makadiyot. Okay, niya si Brother Domingo Bunukan. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brad Lib o Brad John. Nagpaminaw ta karon diri sa Aluba. Great lang nako ang tanang makaigsunan. Salamat. Salamat po sa pag-pray o pag-love, no? May gabi inyo diha ninong. Ninang Purit, Ma'am Ethel Bunukan, Ma'am Daisy Bunukan, Idong Dominic. Salamat sa inyong pagpaminaw kanuna itong programa. Niyasad si Jenny Rama Fermin, Abner Dualio, niapod si Jojo Kaayon. Niya ato po nakita din ang okay. Muna ato mga nakita higala nga nakiguban nato karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, adto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana
nga gipadangat dinhi yun sa to paghanay ba John ang pangutana? Ang iya Brother Libby sumala sa pamahayag sa CFD nga si Paul Alima aduna kunoy tutulo ka adlaw nga igpapahulay Biyernes sa mga Islam, Sabado sa mga Hudyo, Domingo sa mga Kristiyano. Unya ingon niya ni Rex Boy tinuod ba ni sir? Okay, diyan salamat no. Tinod ang mga Muslim, mga kahigalaan nato nga mga Islam, ang ilang igpapahulay giila Bernes. Pero Biblia man ang atong sukdanan. Kung atong sukdon Dios Biblia, wa kita mabasa mahigala nga ang ikaunom nga adlaw or Bernes maoy adlaw nga igpapahulay. Wa kita mabasa diha. So Biblia man atong sukdanan kay Bible based man ta dinhi. Giila sa mga Islam ang Bernes igpapahulay nga wa ginay sugo ang Ginoo kung ari nato ipasikad sa balaang kasulatan. Sa Biblia unsa may pag-ila mahitungod sa adlaw Bernes. Ang Bernes ikaunom na nga adlaw sa semana sa paglalang sa Ginoo. Kung imong tanawon ang libro sa Henesis sa ikaunom ka adlaw ngayong Bernes sigala, gibuhat sa Ginoo ang tanang mga mananap sa kapatagan. Tapos gibuhat sa Dios ang mga mananap, katapusan ang gibuhat ang tao manghigala. O niya sang adlaw ng ikaunom, giusa ang tao diha sa kabinyoon sila si Adan o si Eva. Okay, muna itong mabasa mahitungod sa Bernes. Kung nagari ka magbasa sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 4, ang gisgutan po, naghisgot po din og Bernes mahigala. Kung sa may pag-ilaan ang gitawag og adlaw Bernes. Atong tanawon ang Biblia gyapon atong pasabton sa Lucas Kapitulo 23. Aton ni tanawon ang mga version sa Biblia. Okay. Ang Bernes, matod pa rin sa karaan nga maayong balita ang Biblia nga may imprimatur si Rosales, Cardinal Rosales. Matod pa rin ang title ni si Jesus Gilubong. Bernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw ng pahulay. So ang Bernes, bisperas sa adlaw ng igpapahulay. Sa ito pa, ang gitawag igpapahulay, ang sunod nga adlaw sa Bernes. Ang Bernes, kung nari ka magbasa sa King James Version, gitawag og adlaw sa pagpangandam mga higala. Ang Bernes. Preparation Day for the Sabbath. Adlaw sa pagpangandam. Si Cardinal Rosales, sa listahan sa pulong sa Biblia nga siya imprimatur, sa last portion, gibutangan niya listahan sa mga pulong. Ug matod pa niya, ingon siya sa katapusang panid niini nga basahon, akong gibutangan og listahan sa mga pulong. Sa tuyo nga matabangan ang mga magbabasa sa pagsabot sa mga pulong lisod sabton. So ang tuyo di ay nganong gibutangan og listahan sa pulong ang Biblia nga siya imprimatur, ang maayong balita nga Biblia. Aron ang magbabasa makasabot yun kung may mga pulong di niya masabtan, malisdan siya pagsabot, yung liliyon dito o niya ang listahan sa pulong mo'y muhatag natong definisyon, muhatag o katinawan, murabag diksyonary ba? Karon tanaw nimo sa iyang listahan sa pulong ang ikaunom kaadlaw, unsa ng adlaw? Ingon siya ang ikaunom kaadlaw, Bernes, adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw igpapahulay. So, ang Bernes, ginos Biblia, adlaw pagpangandam para sa adlaw igpapahulay. So, wa bendisyon sa Biblia nga nagsulti nga ang Bernes, ikaunom kaadlaw, maoy adlaw nga igpapahulay. So atong sukdon sa Biblia wa mosakar
sayop na sa atong ibasa sa Biblia. Ang ikaunom kaadlaw higala sa Biblia. Muni katapusang adlaw sa semana, adlaw nga igbubuhat. Kay sa Exodo 20, versikulo 9 ug 10, gayon ang Ginoo sa unom kaadlaw magbuhat ka. Asa mag-start? Gikan sa Domingo unang adlaw kutob sa Bernes. Ingon ang Ginoo, unom kaadlaw magbuhat ka, buhata ang tanan nga buluhaton. Apan ay kapito kaadlaw mo isog papahulay alang sa imong Dios. So dinhi nasuta na to nga ang Bernes katapusang adlaw sa semana nga igbubuhat, katapusang igbubuhat sa adlaw semana. Kay katapusang adlaw semana ang ikapito mang adlaw. Oh. So ang Bernes katapusang adlaw sa semana igbubuhat. Kay unom ramang kaadlaw nagtugot ang Dios buhat. So ang pangutanag naabay mabasa sa Biblia na nga Bernes kay giilaman sa matod pang bulalima nga tulo kuno kay igpapahulay didto sa Middle East. Ang Muslim nag-ila nga Bernes igpapahulay pero wa suporta sa Biblia. Sunod, ingon siya duhang igpapahulay ang adlaw Domingo kuno. Adlaw Domingo igpapahulay sa mga Christians. Karon naabatay mabasa sa Biblia ana nga ang Domingo unang adlaw semana igpapahulay sa mga Kristiyano. Natay mabasa wala sad tay mabasa higala. Gani mismo si Cardinal James Gibbons sa iyang libro The Faith of Our Fathers, matod pa niya, Catholic writer ni, magsusulat ni siya. Matod pang Cardinal Gibbons, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce us to observe Saturday, in which we Catholic never sanctify. So pagpamatuod ni Cardinal Gibbons, digid mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga ang Domingo ipapahulay. Sa ito pa, kay based on the Bible mo ta, atong isigo sa Biblia, wag mabasa. Wag na suportahi. Sa ito pa, buot-buot lang na. Kanang pagbantay Domingo, kung himong tanahon, ang Domingo, gimugna lang hinugalas tao. Karon kini kapito kadlaw, pero tinaghanang mabasa sa Biblia. Gani atong mabasa sa Levitico 23:3, sa unom kaadlaw buhaton mo ang tanan ngayong buluhaton. Apan sa kapito kaadlaw sa matag semana, igpapahulay kini sa imong Dios. Bisag asa ikaw magtuyo, kinahanglan magpahulay ka sa long pahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kining balaura di gyud mausab. So naa suportado sa Biblia ang adlaw Sabado nga maoy igpapahulay. Gibutang sa kapat nga sugos na po kasugo nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Sabado. So sa tulo ka mga giila nga igpapahulay sa mga tao ang gisuportahan sa Biblia ang adlaw Sabado. Ang Bernes ug Domingo wala na sa Biblia higala. So wala naman tayo time sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon. Niya ang atong team song. Mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, panalangin ang tanang nagapaminaw, nagapatalingog sa mga pulong, dadas kayag sa pagpangalagad kanimo, gipangayon mo sa ngalan ni Kristo, ang luwad sa Amen. Mga higala, salamat sa inyong pagpaminaw, kini na lamang inyong may galas